Mateo Kapitulo 6. Matnguni, nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat, kun ingnon ninyo ni ana, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga tua sa langit. Busa, kun muhatag kamo hinabang, ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon, sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo, ngang naghimo niini, nakadawat na sa ilang ganti. Kung pananglit mutabang ka sa usa ka taong kabus, tabangi siya sa paagi, nga bisan gani ang labing suod kanimo, dili masayod niini. Himua kini sa tago, ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat, muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magampo nga magtindog sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto, unya sirhi ang pultahan, ug pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita, ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pag-ampo, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan, sama sa gibuhat sa mga dili magtotoo. Kinsa naghuna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw sunda ang gihimo nila, kaya ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Busa, ing nahinuon niini pag-ampo. Amahan namo nga naa sa langit, balaanon ang imong ngalan. Maghari ka kanamo, ug tumanon ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, sama nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay, luwas sa hinuon kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo, sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Gipasundayag nila ang gutom nilang panagway aron mailhan gayud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay, aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawa sa imong amahan nga dili makita. Kinsa nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, ug gantihan kaniya. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tay-an lamang kini ug kutkuton sa anay ug kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit, diin walay taya ug anay nga magakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong kasing-kasing. Ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, malukop sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa, kung ang kahayag nga naa kanimo, kangit-ngit di ay, unsa na lang kaha ang imong kangit-ngit. Dili mahimo ngang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud ngayang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, uunongan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kabalaka unsa inyong kanon ug imnon aron kamo mabuhi
o sa inyong ibiste? Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste? Tanawa ang mga langgam. Wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste? Tan-awa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabiste. Apan sultihan ko kamo, nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo, walay sapot nga sama katahom sa usa ni ining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga puhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pa kay dili bistihan? Pagkagamay ninyong pagtuo. Busa, ayaw kamo kabalaka, kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga mo'y gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga tua sa langit, nasayod nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kamubuton. Ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Busa, ayaw kabalak-i ang musunod nga adlaw, kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw.